Kapoy na yung kung sige kuan mo honey. Honey, ikaw na sa kuan dre oy. Ikaw na sa style gikapoy na ko nadaot akong beauty ay. Honey, tumangi ko oy. Unsa naman ka oy? Sige naman kakatugi nga. Ikaw na sa tayo puli na sa kultiroy madaot akong ay beauty na ko. Yani, nakatugi ko balik ko. Sabada ay, sige lang kakatugi ha. Basig diin na ka sa kanit-chiking ha. Sige kinsan lagi pandaan ni mga babae gabi eh. Pasakpan galit tingal na. Sus. Wala ni oy no. Sige. Na masayro ko eh, pagtingin ko. Kaagit, nagkandig pasayro. Madaot ang beauty. Oh, dito sa kultiroy. Sa nang taon ka ni ay. Bondo ka kahit ta. Ani, kita kas kung lipstick. Ako eyebrow sa dani. Ani oy, basig nakalimot ka na ba ta party atuan. Sabaan ni mo ka ni oy. Hoy, kibaw ka. Nay party ron, basig nakalimot ka. Wato ba ta? Kinahanglan akong beauty di magdaot. Muha ni no. Magpagasolina sa kuha ni kay nahutdan bitong gasolina ko motor. Unsi atong sakyan to pa dong ibang nihiting truck. Muadto sa kuha niya. Sige, pagdali dito ha. Isang asa na sa kapadong. Bantay tao, madugay ka, apason yung tika na. Magkitang galit tika na akay mo pa. Bantay yung tika. Tama ta niya sa kuha ni. Oh, sige. Kapinit-pinti ba to ay? Paman sahap. Hapit yung ito noon. Tini, nilakipsip niyo. Tawagan ko ito itong sa kasawa, bi. Ay, nanawag mo si my love. Hello, Hello, my love. saan magkarang my love? My love, oy, sa amo ba, naglingkod-lingkod, rak ko. My love, magkita tarang my love kay Mintras nakipsip my love. Kung okay rin mo. Ay, sige, my love. Kay, nagpaabot rin po kunin mo diri. Magkita tarong sa atong kitaanan my love ha. Tibaw na ka ito. Sige, pagdali diha. Ah, sige, my love. Kay, maran ako. Parang pa daw. Sakay na kayo. Sige, my love. Ang aking pasangan diyo. Magpagasolina pa ko. Sakay na. Sige, hinay lang, my love, ha? Asa man ta, my love? Tibaw na ko my love sa totoo atong kitaanan. Pagdali ta kayo. Pasangin ako. Magpagasolina rin ba ko? Ay, my love. Asa man ta pa daw, oy? Susunod ang pangunta na my love. Tara. Sunod mo rin ang lumakaw, my love, ha? Tara, nagsunod sa pangunta. Yo, ma'am. Ayun sa ato, ma'am, sir. Ilang room, ma'am? Wala, tag 2,000 na ba ang hour, sir? Kamahal po na ma'am. Way, brato-brato, ma'am. Ni sir, bato-bato ni sir, sir. Kanang akong giwi bagong gilibyuhan. Sige, ma'am. Kana lang, ma'am. Tagpila ni ma'am. 500 sa sir. Kaya ka ni my love. Akabatay sa dana ilang kuan, ay. Susay na lang bisig kami mahigki. Nananghidang ako pa ng hidrobon. Magpagasolina ko. Sige na lang. Nagreklamo. Sige lang, my love. Dili mo ito may love, eh. Love.
Ako pasangin na gasolina ba ko? Patyan na sa ko ato. Pasawa. Sige na lang, good my love. Hindi na may love. Sige na lang, good my love. Ay, salamat my love. Si Hani, ingon to siya, mapagasolina to siya niya. Dugay kayo, unsa ng oras ron, oh. Sus, pagtaot ng beauty na ko ay asa karon na maayon. Bantay, lagi masaktan ko to, bantay lang yun to siya. Ay, dugay kayo, ay, pagtawagan ka to, ay, sus, Hani, ha. Hello? Hello? Kinsa ni? Kinsa man ni? Ganang babae man nagtingo. Hello, ma'am. Kanang ang cellphone mo good kay gipa-charge ni sa nag-check-in sa room 247. Kasi ka-check-in. Ako man ang bana. Kisa may ang gidadi ha, adaon ko na, bantay lang yun na siya. Bantay lang yun na mabahay diha. Yan, pabot ako diha, ay saba ha, muana ko. Sus, ma'am, wala ko kibakin sa ning babae nga iyang gidala pero mas maayo mo na aniyon. Ay sa, good, wait sa. Asa ni nga hotel, unsay address ani? Para maako maadna na siya, nakalagot yun ang payatan. Sus. Kanang doon rin ni siya, ma'am, pero ako lang i-text, ma'am, ha? Sige ma'am, kay nang-room na yung kus kalagot. Ay, sige ma'am. Ito. Bantay lang ito, bana ay. Sus. Mauna ning giptik sa katong babae. Mauna ganun. Ngurong yung kalagot ron. Bantay karon madaha karon. Ma'am, sir, oras na, sir. My love. Kasama siya sa my love. Ano chinilis my love? Kuya my love. Wala man, my love. Tira ba din mo mudaay? Nindot mo tawag mo balik ng tagsunod. Saan na? Oras na kay. Pangitap ako sa mga asawa sa na akong pasangin. Pag gasolina rin ko. Ay, sige, my love. Kanang sunod na pod. O sige ha. Oras naman ko. Karam day ka diri mo angag ka. Bago paabot dito. Napalingot ako paabot ang beauty. Napaabot na nagbulsa mga diri. Uy, gansa man mo kauban. Ha? Muna kipulin mo na ako. Ha? Ya, my love. Dili man yung my love, uy. Pero may sakuha na mas ako lang siya pasakyan eh. Suod siya di ako sa hotel. Gusto na. Ha? Dili na ko. Sino mo yung matigil mong gipilig yung may maratotoy. Tako na kong totoy. Oh, dali. Ikaw makagipili my love. Gusto na. Pasangilin. Ayaw. Baka ako ka. Ambitious sa gid oy. Pati ra bugig naong itong bugig kaayo. Ha? Say bisusa ha? Kahugan mo puso ni. Ha? Kahugan mo puso? Ani? Kahugan mo puso? Pati pa kang tugnaw na. Napayipon mo nagilo. Mo nagipulin mo na ako. Ha? Ayop ka. Ha? Pagawan mo. Ha? Ito maganda ko. Dahil lagi Wala, lisan ka. Dahil lagi itong black is beautiful. Puti mo sa kasi-kasi. Ikaw, nagtako lang mata ni mo. Pangapagod, taas. Lapas ang lupot. Ha? Nakay kwantiyan mo ay tuma. Bugan. Sinipay mong ilong ay murag kasada. Takot ay hawan. Ani, pas ka. Ani, tapos naman ka. Ani, saya ni mo wala na ito pagdamahal mo. Ano mo ka? Ay, Pasag yun? Mani gailis mo na ako? Ha? Paano pagdog mo duha? Oh!